Higala, kumusta? Happy Sabat kaninyong tanan. Welcome sa atong takna sa pagtuon nga diin atong paghisgutan karon ang lesson number 11. Ang uluhan si Pedro og ang dakong away. Peter on the great controversy. So atong tan-awon ang sulat ni Pedro mahitungod sa dakong away, mga higala. Remember nga ang atong paghisgutan karon doon na gihapoy koneksyon sa great controversy motif nga gikan pa sa sinugdanan sa kwarter atong gihisgutan. O mao gihapon ang atong kauban karon, ang atong madasigon, maalam, mainiton sa buhat si Pastor Danielo Palomares, ang atong Stewardship Director o Trust Services Director sa atong kaumhan sa South Philippine Union Conference, o ang atong dugay na nga kauban nga maanyag nga asawa sa atong presidente sa South Philippine Union Conference, si Ma'am Pinky Gulfan, ang atong Women's Ministers Director o Shepherdess International Director. Welcome sa atong takna sa pagtuon, Ma'am Pinky o Pastor Dani. Daghang salamat, Pastor Gingging, sa pag-welcome. Sa atong pagpadayon, mga higala, maghimo ta sa usa ka pinasahi nga pag-ampo uban ni Ma'am Pinky. Mag-ampo ta mga igsoon, dalaygon, buhi o gamahanan namo nga Dios, nga na ikaw sa kahitasan sa imong trono, apan gibati namo o Dios nga pinaagi sa imong balang espiritu, ikaw nakig-uban ka namo og sa tanan nimong mga kanakan sa tibok naong sayuta. O Dios namo nga balaan, kami nagaampo nga unta nining mga taknaa imong kaming pasabton sa leksyon nga among masabtan gyud ang katuyuan niini sa among mga kinabuhi. Daghang salamat sa imong pagpanalangin sa tanan namong mga higala ug mga kaigsuonan. Sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Atong pagatunan, mga higala, ang sinulat ni Pedro sa iyang sulat sa 1 Pedro o sa ikaduhang Pedro. Mga higala, usa sa mga butang ako naobserbaran, Ma'am Pinky o Pastor Dani, nga dili ko makatuo nga usa ka ordinaryo kaayong Tao. mangingisda makasulat og usa ka lawom kaayo nga theological nga pagkasulat. Nagpasabot ay, Ma'am, ambot lang og mao ba pud imong hunahuna nga tanan day nga tao espesyal sa Ginoo o bisag usa ka ordinaryo kung gamiton sa Ginoo mahimo siyang mapuslanon sa buluhaton sa Ginoo, Pastor Dani. Actually, mo biya na gikahibudngan sa mga lideres sa una sa iglesia, sa mga Hudyo, no, in particular nga sa mga tawhana nga wa man ni nailhi nga nakahuman og kolehiyo, na ay mga profesyon, ang ila pagkamananagat ra man yun. Pero ang conclusion nila dito, Pastor Gingging, nga nahinumdum sila nga kini mga tawhana kuyog-kuyog man ni Kristo. Sa to pa nga kung makuyog-kuyog ta ni Kristo, ang kahibulungang mga butang mahitabo ra Kristo sige ta kuyog-kuyog ni Kristo. Muna yung experience nila ni San Pedro ug uban mga apostoles. Salamat kay na Pastor Dani. Og mao ni among hando, mga higala, nga kanunay mong tan-aw aning takna sa pagtuon, madala mo namo ngadto kang Kristo. Amen. Ma'am. So sa ato pa ang makanunayong pagkuyog-kuyog kang Kristo, murag matakdan gyud pud ta Oh, sa pagka-Kristo. kana. O niya mo hinungdan nga parebitaw sa akong ma-imagine nga sige si Elijah og mensahe. Ato panabotang ta lang sige sa mensahe, nagkinabuhi siya, wa siya non-stop hangtod nga gikuha na lang siya, gisakgaw na lang siya sa karwahe o sa kabulungan kahayag. So kita karon nagtuo masab ko, Pastor, nga kanang dili lang gyud sa ingon nga kuyog-kuyog. Ang atong pakigsuod sa Ginoo pinaagi sa pagkuyog-kuyog, pagkinabuhi, sumala sa kabubuton, iyatang gasahan sa balang espiritu. Amen. Nga mao na hinungdan Amen. nga ang mga imposibleng butang nga makaingon ang mga tao nga wa man ni grado, grade 3 ra man ni. Nga man ni nga nakasulat man og daghang kaayong mga libro. Tinuod. Wa pa ni ka eskwela theology sa MBC, pero kamao man pod magkuan, hubad-hubad. Mao ni, mga higala, nga ato karong sugdan og tan-aw ang sulat ni Apostol Pedro, nganhi kanatong tanan. Naman gusto sinulat manggod. Naay kasaysayan ba nga? Kasaysayan kaning quotation nga nagaingon, at the foot of the cross, the ground is level. So, tabla ta tanan, mga higala. No, basta gamiton ka sa Ginoo,
walay grado, walay unsa imong background, dili mo matter na. Ang importante nga kung gamiton ka sa Ginoo, mahimo kang galamiton nga gamhanan ya sa iyang buhat. Okay. Now karon ang gihisgutan dinhi una sa tanan mga higala sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 9 ug 10. Ma'am, nagaingon dinhi pagkanindot kay nga pagkasulti sa Biblia. But you are a chosen generation. Chosen, pinili na sa uban nga mga sinulat, mga higala, sa Old Testament o sa New Testament, nagkapadayag nga si Kristo ug ang Dios nagaingon nga, ye have not chosen me, but I have chosen you. So dili kay kita mo mipili sa Ginoo mga higala ha, kundi ang Dios mo nagpili kanato. Mao na, chosen generation, royal priesthood. Unsay binisaya aning royal priesthood? Pastor Dani? Harianon nga pagka-saserdote. Harianon nga pagkasaserdote. Ang sacerdotal maguna sa una no sacerdote ba? Pero karon harianon nga pagkapari, pwede ba nato inganaon pagkasulti? Sistema maguna siya. No? Sistema. May pagkapari o sistema sa pagkapari. Pwede. Okay. So ang Biblia, Pastor Dani, tanan di ay ang kaning pagkasaserdote. Sa akong nabasa sa Biblia, tanan di ay nga tao nga gipili sa Ginoo, mahiapil ni ining gitawag og harianon nga pagkasaserdote. Ganahan ko na nga tema no kay sa pagkakaroon mao na siya, no. Pero atong hinumduman mga higala, no, Pastor Gingging nga kini mo kong pagkasaserdote, nagtangag ni sagdako kay nga pribilehiyo. Oo. Now, sa unang panahon, usara gyud ka tribo sa Israel ang gigahin nga mahimong saserdote. Katulang tribo nila ni Levi, no? Sa diha nga na-organize gyud mga Levihanon. Gawas ana kung dili ka dinha nga linya nga clan, wa gyud kay bahin sa pagkasaserdote. Now, sa panahon sa Bagong Testamento, human ang pagkamatay si Kristo, ang description ni San Pedro mao nga kita ng tanan nakadawat sa pribilehiyo nga gitawag priesthood of all believers. Time pa partner, makutana ko nimo. Sa Okay. panahon sa mga Levihanon, Okay, oh. panahon magaling lang sa priesthood ba? Time sa Old Testament. Unsa man buhaton sa usa ka pari adto kani adtong panahon na? Okay. So ganahan ko na kay diha na to mapagawas og ngano nga special ang priesthood, no? Ang pinaka-special nila nga function mao nga sila lang ang naay access ngadto sa Ginoo. So accessibility to God. Ang kumbaga the unique thing nga naa sa priesthood nga sila ang naay access sa Ginoo, which means nga kung naay gusto sa Dios nga isulti, iya nang kung naay gusto sa mga tao nga isulti para sa Dios, kay reverse man ni sila sa role sa prophet, no? Kung ang prophet, ang Dios na i-mensahe sa tao, iyan ang i-channel to prophet. Ang priesthood, ang priest mao nga gikan sa mulo sa mga tao or hangyo, Dalon sa Ginoo. i-channel nila sa Levite or sa priest para sa Ginoo. So dunay ang dunay access sa Ginoo adto nga time, kadto ra gyud sila, kadtong nakalinya ra gyud atong clan. Sumuto ang special privilege nga naa nila. Kana sa daan nga tugon. Sa daan nga tugon. Oo. Pero karon sa gibasa nato sa balaang kasulatan sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 9 ug 10, nagapadayag ang balaang kasulatan partner nga kana nga privilege nga gihatag sa una sa mga Levihanon, mao ba na nga hunahuna nga imong giingon nga naa na nato tanan? Naa na nato tanan. Oh, kay accessibility man na siya. Unya ang nakamaayo ng Pastor Gingging kay there is a sort of promotion ba, no? Sa una, regular man to nga priesthood. Karon royal na siya nga priesthood. Unya naa na natong tanan, which means nga ikaw ug ako higala nga naa karon diri nagapaminaw, doon na natay access sa Ginoo. We don't need somebody nga moingon nga wa mo ko'y access sa Ginoo, pastor. Muduol ko og lahi nga tao. Oo, muduol kog lahi. Siya lang ang moadto dito. Dili na karon. Ikaw, ako, naa na tayo access nga to sa atong Ginoo. Pagkanindot ana nga panghunahon ang mga higala. Ginamit ako nga explanation. Pagkanindot kay nga hunahuna di ay
Angay na itong hunahunaon mga higala nga ikaw ug ako di ay pwede makaduol sa Ginoo at anytime, partner. That at any time. At anytime makaduol da ita ma'am pagkanindot. Pero pwede ra gihapon da ma'am panalitan na ay tao nga nagpakabana ka niya. Pwede ra gihapon nga imo sang dadon ngadto sa Ginoo sa pagampo. Pwede kayo. Intercessory prayer ang tawag ana. Kibali, kay may kapuslanan man gud ang pagampo sa taong matarong og suod sa Ginoo. So pwede ka nga imo siyang ikaw ang magampo alang niya. Nindot kaayo. So, technically, ang function sa priesthood sa unang panahon, mga higala, pwede na ito ma-function dahil karon. Una, ang accessibility nga to sa Ginoo, maangko na to tanan. Ikaduha, kaning intercessory usab pod nga responsibility. Nga pwede na naghapon partner nga ang mga tao nga di ba hiskot man ang Santiago ana nga pwede na po nato dadon ang mga tao ug ang sa Hebrehanon pwede nato dadon ang mga tao ngadto sa Ginoo nagi sa tong pagampo kanila. Kaninduti ay So mao na nang come in ang royal, ikaw kamo mao ang royal o harianon nga saserdote kay daw nagapunction ta sama sa function sa mga saserdote sa una. By virtue of the power given through Christ. Kasi siya man ang atong ultimate nga high priest. High priest. Oh. Pero doon ay akong iklaro, Pastor Gingging, nga doon ay limitation sa intercessory function nato. No? Okay. Ang limitation is dili nato madala ang usa ka pagpangayog pasaylo. Patatan ako, gusto ko mangayog pasaylo sa Ginoo, ikaw lang Pastor Gingging, ipangayog og pasaylo dito. Lahi Mo man na siya ang limitation, no? Sa una, sa katong priesthood nga karaan, ang pagpasaylo, madala gito kay ilahan mo tong function. Nga, like, nakoy sala. Sa bagay ang proseso, dito gihapon ako isugid sa Karnero. Sa karniro. So naagi personal, kana siya, muna siya ang limitation. Kay bisan sa ilang kapanahonan sa priesthood, dili sila ang magdala ngadto sa sala. Igo lang nila gidala ang dugo, nga ang dugo sa karniro, nakadungog siya sa personal nga tao nga nangayog pasaylo sa sala niya. Salamat kayo. Buot ipasabot mga kahigalaan nga ang kapasayloan sa atong sala karon pwede na nato ma-access ngadto sa Ginoo. Personally. Personally, any time of the day, makaduol ta sa Ginoo. Kay sa gikaingon mo na ma'am, base sa balaang kasulatan, nga ang atong great high priest nga tua sa langit nagalingkod si Ginoong Hesukristo sa heavenly sanctuary, mauman ang magahatag kanato og kapasayloan. Og siya usab mismo ang magadala sa atong matag usa ka ngalan ngadto sa Dios sa Amahan. Salamat ana nga panghuna-huna, no. So atong bantayan mga higala kay basin og malinglata sa mga panghuna-huna karon nga ang atong kaluwasan, ang atong kapasayloan muagi pa og lahi nga tao adi sir makaabot sa Ginoo. Dili na. Gipadayag sa atong Biblia mga higala nga kita mismo gipili ta sa Ginoo kung naa si Ginoong Hesus atong kasing-kasing makaduol ta kaniya sa tanang panahon alang sa kapasayloan sa atong sala. Salamat ana nga panghunahuna ninyo, partner Danny og Ma'am Pinky. Karon atong hisgutan ang ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16 ngadto sa 21. Kaning propesiya. Ganahan kay ko ani nga Kaning propesiya, ma'am. Ganahan ko ani maghisgot tungod kay ang katawhan dai sa Ginoo wala biyae sa Dios o wala pasagdi sa Ginoo nga walay alamag ba sa umalabot nga mga panahon. Naa di ay tay blueprint sa mga butang nga atong makita. Pinaagi sa pulong nga gitawag og prophecy or propesya. Tagna. Unsa may difference mga higala? Ma'am, say difference sa prophecy sa Bible o kaning tagna nga ginahimo sa uban? Tagna-tagna ba? Maura ba na sila? Dako kay kalainan kay ang propesiya kung tagna sa Biblia nga nahisulat, nagi katumana na siya. Musugot kag sa dili, mudawat ka og buto ka og dili, mahitabo gina. Pareha kaning gitagna nga ipasig uli ang propesiya. Sa mga taong wa kay balo sa Biblia, di man sila kasabot ana, pero natuman na karon. Lisod kay ni sabtan kinahanglan mo gunig pagtuon nga sensiyo gyud. Nindot na nga panghuna-huna, ma'am. Sa ato pa, ang imong huna-huna nga
Kaning tagna-tagna sa mga tao, way siguro matuman ba ni, partner? Ang kuan man gud partner, kini man gong tagna nga iyas mga tao. Naa man gud sila murag Medium. naa sila plataporma ba nga kana bitawng kini kung mo ni hitabua mao po ni ang sunod. So naay pattern. Ang iha sa Ginoo wala na si pattern nga gisunod, which means nga panalitan sa panahon ni Noe. Actually tagna man to nga nailunop. Pero walay pattern nga murag nailunop nga coming. Walay pattern ba? So, ang gihimo sa Biblia, gitawag na siyang sure word of prophecy kay bisan pa og murag dili ta magdahom, pero mahitabo gid siya. Oh. Daghan ra ba kay kayong dag-angkon nga sila manalagna karon? Daghan kaayo na ay mga popular Nostradamus ug uban pa nga nag-claim siya nga 95% sa iyang prediction na tuman. Daghan sila og mga claim mga higala. Pero ang Biblia matud pa sa imong giingon ma'am, ganahan kag sa dili, umusugot kag sa dili, ang gitagna sa Biblia matuman gyud. Matuman. Dili pareha sa uban nga mga manalagna nga way conditional kun dili kani di ay panagna sa Biblia may katumanan. Sa lain pud nga panghuna-huna na ako'y na niabot sa kung huna-huna ba nga kani di ay magtuon ta og propesiya, partner. Kay nahibalo naman ta unsa man po'y impact ani sa atong kinabuhi nga labi na ang atong hisgutan karon, great controversy. Di ba sa atong dagan sa atong kinabuhi karon ang uban nga mga tao nagunahuna nga wa may Ginoo na pastor kay nganong mo nang niya unya nganong lang hitabo man ni sa kalibutan nga naa man kahay Dios, creator God, naa man kay designer God unya nganong mo man pahitabo sa mga tao nga wala kahibalo sa propesiya, mura sila og ma-depress magtan-aw sa dagan sa kalibutan karon. Pero kita di ay ma'am, unsa may mura man og makaunsa man nato ni nga nakahibalo na daitag unsay mo ni mga butang nga mahitabo o malabot. Daghan kaning pananglitan ang gitagna ng daan nga sa kalahi ang mga panahon, magtungha ang mga espiritu sa patutuo, mga false revival, kanang mga anak nga masupilon, musukol sa ginikanan, tagna man na siya nga karon sa atong kapanahonan natuman man gid na nga ang pagpatay karon murarag mas mahal pa gani ang manok kay naa pay presyo. Pero ang tao wala na. Sa kini tanan nga mga pasidaan, kung nahibalo ang tao ani, makatabang niya ni nga maglig-on siya sa iyang pagsalig sa Ginoo, nga dili siya mag luya-luya, dili siya magduha-duha. Kay nga naman, nahitabo na ang gisgutan. Unya, ang provision ni ana, ug magkahitabo na ning mga butanga, nga sampu lang to akong gisgutan, hapit na mo balik ang Ginoo. Oh, nindot kayo. So mga higala, nagpasabot ay nga kaning mga propesiya, partner, ang tao nga nagtuon sa Biblia og specifically gatuon sa propesiya, doon na siya better grasp sa reality ba? Lahi ang iyang tinanawan partner kay kanang ang ato mong pagtuo nga kita nga nagtuon sa propesya, ang motive ng sa prophecy is God is in control. So whatever happens sa sitwasyon nga murag mahayang ang kalibutan, murag mukulob ang kalibutan, para sa toa naatay hope, naatay kasiguruhan nga di mata mabalaka ni kay kining kalibutan na di man ni matapos nga mapulpog. Ang mutapos ini ang pagbalik man sa Ginoo. So lahi kanang ingon mo nga lahi gyud siya. Kanang ikaw nga tawo nga naay graph sa prophecy, lahi ang imuhang tinindugan kay ngano man moingon man ka nga kay balon ako nga mo ni mahitabo pero mudaog paghihapon ang Ginoo. Sa ato pa dili ta ngayan nga malisang. Sa lain nga sinultihan, dili kita ngay nga malisang bisag unsa pay mahitabo kay paraan ang mga kamatay, linog, mga balatian nga mahibong na lang tag unsa na lang na oo. So kini tanan mga ilhanan manggod nga gipanagna na sa una. So alang sa usa ka tawo nga nahibalo ning tanan, ugdang ra gyapon siya murag wa sa ikabalakan. Ang iyang pangunahuna dili manggod aning yutaa. Dili mao ang pagpakabaton sa mga bahandi aning yuta aron siya diri malipayon kay may ending man. So kanang propesya nindot gyud kay na. Mao din ang gihisgutan sa Biblia ni Pedro nga kuan ba? Day star. Mura og kahayag nga mudan-ag sa tong kasing-kasing ang propesiya.
So pagkanindot kay mga higala nga angayan gid ay tun-an kay kung naa di ay kay kahibalo sa propesiya unya imong tuuhan partner. siyempre. Imong tuuhan nga ang propesiya nga gisulat sa Biblia mura og naay landag ba sa kangit-ngit. Mao man naghiskutan sa Biblia mga kahigalaan, no? Nga until the day dawns and the morning star rises in your hearts. Meaning, sa taliwala, sa kangit-ngit, mga higala, Nalimudan agkalit. na ay giya, na ay hayag. Kay giingon man po sa Biblia, sa Salmo 119 nga, ang imong pulong, mao ikahayag sa kong alagianan o lamparahan sa kong mga tiil. So kung naadi ay ka mga higalay, propesiya, nagtuo ka, landag, maayo ang imong dagan kay nakasabot ka nga ang Ginoo mo ay nagkontrolar sa tanang butang. Pinakinibaya si San Pedro partner, muna siya ang pinaka-reliable para nako, no? Nga musulti ana kay na-experiencehan mo gud niya. Credible kay sa musulti ba? Like adtong giingnan siya sa Ginoo nga ikaw katawa-katawa ka karon pero imo kong ilimod ba? Wala ra man to siya ha. Pero paingon siya pastila no, gilimod mo gininakaw ang Ginoo. Sa to pagkatong nga prediction sa Ginoo, naagi fulfillment. So paingon siya nga sure word na nga prophecy. Lami kay na. So ato na siyang dawaton o ang tao nga naa ni ana hayahay kayo. Detalye ra ba gyud kay pag limod niya, mo man po'y pagtaklo Oo. tuktok sa manok. So kato Angay siya na unta siya makapaaway magbantay. niya. Angay na tato siya magbantay kay gisultian siya sa Oo. pero wagin sa kabantay. Disgrasya gyud siya. Mao na mga higala. Salamat kayo sa Dios nga dunay kahayag sa propesiya. Pero kadtong walay mga propesiya, anhita sa kapitulo 3. Kaning mga scoffers sa Binisaya pa unsa may Binisaya Mga o mayubiton. scoffers? Mayubiton. Hinawayon. Sige, Hinawayon, yaga-yagaon. No? Nga mudaldal kanato sa pag-ingon nga ayaw na magtuos Ginoo. Wa may Ginoo. Wa na ginuurong panahon na. Panahon na ron sa di na panahon sa Kristo kundi sa mga alisto. Nganong gatuo man mo? Ana mo na. Oh, mo ba? Nganong gatuo man mo anang mubalik siya nga naabagoy mubalik nga umubalik pa sa dugay na unta. Mao lagi. Actually mo ni pinakangilingig karon nga deception sa kalibutan no kay. Kung taraw na to ang kalibutan karon mga viewers, murag normal na tanan Pastor Gingging. Wala gyud inihent nga ang kalibutan matapos. Speaking of economy, murag ang kalibutan gasaka pirmi, ang kalibutan productive pirmi ug uban pa. Pero mind you, no? Moabot lagi ng takna nga kalit na siya, snap ra na siya. Mo naging nga sama lang na siya sa kawatan ang panahon sa pagpadayag sa atong Ginoo. Kanang butanga pastor sa ekonomiyan huna nga aspect. Pero kung misgota sa panahon pa ni Daniel nga gipasadaan nga uswag ang kahibalo. Ma-imagine nato nga sa unang mga panahon sa atong kapanahonan karon magpadala tag sulat, binulan, moabot karon diha sa imong cellphone makita na nimo nang naong sa imong padalhan, makaistorya na ka. Kana nga mga katumanan sa mga panagna sa una nagahatag na tinig paglaom nga dili angay kaduha-duhaan ang pagsaad ni Ginoong Hesus nga hapit ta siya mobalik. Sa ato pa, ma'am, partner, lahi ang tinan-awan sa tao nga nag-alagad sa Ginoo. Lahi. O nagbasa sa Biblia. Correct. Lahi kay ang tao nga walay Dios ug wala magtuo sa pulong sa Dios sa Biblia, bali, no? Bali. Nagtuo siya nga nag-uswag kanunay ang kalibutan pero ang pananaw dai sa tao nga nag-alagad sa Ginoo kaning tanang mga panghitabo nagagiya kani sa usa ka butang nga mao nga tapuson sa Ginoo ang kalibutan. Pero wala maghuna-huna ang mga tao ani. Oo. Nga mo ni mahitabo nga laglagon di ay nga naay katapusan kay nganuman lahi man lang pananaw. Sa ako po tanaw, pastor, no? Gipatilaw lang gyud sa Ginoo unsa gikahimtang sa kalibutan sa dili pa mobalik. At least naa sila glimpse ba unsa day ang power sa Ginoo. Ang problema ni aman kay ngano ato manggong gihunahuna nga ang adlaw sa Ginoo maurang adlaw sa tao. Mo nang murag mo taga pertibang dugaya di namang gitingali mo balik. Forgetting nga ang usa ka adlaw sa Ginoo, ang usa ka libo ka tuig sa tao, usa ra na ka adlaw sa Ginoo. Salamat. Mauna ang bersikulo 8 ug akong sa pagsipok mga higala aktong tapuson bersikulo 9 aliwala ani mga panghitabo nagaingon ang Biblia nga ang Dios dili slack Dili sila nga lang ayan. dili sa langay-langayan
nga dili matinuod madayon ang iyang gisaad, no? Sama sa uban nga mga tawo nga naghunahuna og paglangay-langay. Apan ang Dios di ay long suffering, Taas iyang pailog. taas iyang pailob kay dili siya gusto nga ang tanan mawala kundi ang tanang tawo unta moduol sa pangayog pagpasaylo. Amen. So ang bottom line mga higala nga kitang tanan di ay mubalik sa Ginoo. So kaning butang atong hisgutan di ay sa sinultian pa sa usa ka maalam nga tawo, the things that lies behind us and the things that lies before us are tiny matters compared to the things that lies Correct. within us. Amen. So mo ni mga higala nga kita di ay sa atong kinabuhi kasing-kasing ato yung batnan ang pagtuo, partner. Amen. Ngadto sa Ginoo nga kung naaday ta aning mga butanga bisan unsay mahitabo sa kalibutan nakahibalutan ang Ginoo mubalik og iyang tumanon iyang saad. So mao ni mga higala ang tapuson sa Ginoo ang great controversy. Daghang salamat sa inyong pagsunod mga higala niining ato nga programa sa takna sa pagtuon o hinaot unta mi nga bisan kakulang sa panahon inyong na hatagan og pagsabot ang atong leksyon mahitungod sa leksyon 11 nga si Pedro og ang dako nga away. Sa dili pa kita mo padayon mga higala, dunay pinasahi nga awit nga giandam ang atong programa nga takna sa pagtuon alang kaninyo. Pati kong kasiguruhan sa ako nang nabuhay, mga pulong sa pag-ampo aton nang nahimo apan sa panahon nga milabay imong gisalikuan nawadan ikaw sa paglaom gidudahan mo ang iyang gahom higugmaon mo ba siya kung ako mubiyak na mainumduman mo pa ba siya gugmaniyag pag-amuma kinabuhi gihatag niya kaluwasan atong nabatunan. Ginoong Dios, daghang salamat sa kaalam nga imong gipadayag o salamat nga ikaw o Dios mubalik sa dili madugay ug magatuman sa imong mga saad ug nagahatag sa imong mga katawhan ug kaalam nga langit nun pinaagi sa imong pulong ug sa propesiya aron kami maandam sa imong pagpadayag. Himuha nga kaming tanan o Dios muduol diha kanimo magbaton sa usa ka lig-on nga relasyon diha kanimo tungod kay gusto namo nga mabatnan ang kaluwasan kanamo ug sa among panimalay. Salamat sa pagtubag sa among pag-ampo amo kaning pagadawaton ang tanan sa ngalan ni Hesus. Amen. Nabuhi nga langit no kinahanglan maangko kasing-kasing ta atong andamon kay langit ang tumon pag-alagad atong ligunon kanunay Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives.